Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining sa kalalaki nga taga Cebu City ang tumatatampo nagda singan nga Troy. Troy! Han! Hala, nung si Papa. Ni Arame dong. Ay, Pa! Mark! Papa! Pastila, gid mong amahan og anak, uy. Mura gid mo pila ka adlaw nga wa magkita. Lagi ka naman unta nang nangumpra imong amahan, Troy. Ay, isang di lang good. Mas mayo nang yun anak siya kay hindi ka na ko anak. Kung magkauyab na ng bata, di na tayo magagakos-gakos na kay ang uyab na mo, gakos anak. Ba? Pa! Ina, dali nak. Ina ko'y duhaan para nimo. Ako yung palit. Dali. Haya-haya ni mo eh. Dagkan mo kay kagduaan. Oh, balitan mo ko pirmi ni Papa. Hala, bago ni. Oh, dua oh. Ay, pasig nasukoy mo, Papa. Dili oy, akong Papa man ganin nagtudlo na ako nga mo share ko sa akong mga toys. Thank you, Troy. Pa, asa ka? Nangipos lagi kasi mo mga sunina. Ay, Troy, anak. Larga na sa ko, ha? Ha? Ang ano man? Kay nasay na po ko layo nga brand sa kumpanya nga akong gitrabahoan dong. Uy, Ikaw ay pagulgoon, ha? Sige lang, ikablak ka. Kay magduwa tagmayo inig pauli na ko. Nya, palitan, tika og daghan kayo nga duwaan. okay pa. Ano sa amang ka mauli? Ako ning butang nga Gex, ang adlaw mo maulis Papa para makahipaw ko kung hapit na siya mauli. Yay! Wako'y klase ron. Magduwa ko sa akong mga toys. Meron man nun si Mama. Nga nung nagilak mong kama. Dong. Wa na si Papa di mo. Ha? O, unsay wa na. Naipino sila sa gawas sa ilang kompanya. Og timing nga ni gawas siya kay mo pauli na unta. Napusilan siya. Unsa? Pa, yung ka magduwa tayo ni kulini mo. Imo man lagi kong gibiyaan. Nak. Sa tubig, oh. Dili ko. Nak. Di ko magpalayo ni Papa. Kinahanglan kang mo pahuway, nak. Tibuok adlaw na lang kang nagsikig atubang si mong Papa. Ay lagi ko. Di ko magpalayo ni Papa. Troy.
Dong, kamo lang una dinhin ni Lola ni mo, ha? Mula kaos ako. Asa man ka, ma? Manglaag mi sa akong mga amika. Mag-party mi. Ha? Pagkupagan na lubong si Papa, magparty na ka? Ayaw pagbuot, Troy, ha? O sa may gusto ni mo? Magmukmuk ko din sa bay tungod kay namatay si Papa ni mo? Magbuang ko, ana, Troy! Ma, Apo, wa ka pa may mukaon, dog. di ko ganahan. Na, masakit yung kaana, dog. Ako liap lila. Troy? Kinsa ka? Sud ko nga amigo ni Papa nimo. O may dako para nimo. Tira, Mga duaan? gipalit na si mong Papa sa wapas siya mawa. Thank you. Pwede ko mimuubanan magduaan ni. Sige. Sige na, Troy. Katog na. Kuya Lindon, Mm. pwede magsiki kag ani para na ako'y kaduwa pirmi. Ha? Ay, apo, dili pwede, uy. Naitrabahos ko yung lindo ni mo. Okay na. Okay na, nang. May problema. Ay, sigurado ka. Ay, kabasig pala umuna ni mo ang bata. Karon na bay ako nakakita ni niyang dihayag og balik ang iyang naong. Sukad ganawa ang iyang amahan. Dili ko gusto nga masakitan og balik ang akong apo. Best friend ako ang iyang amahan. Maong di ko musugot nga masakitan og balik si Dodong Troy. Thank you, Kuya Lindon. Troy, kadlaw naman. Dugay pa maulis mama nimo. Makukibaw, Kuya Troy. Mauli na ka, Kuya. Si Lola di ra pa makaari. Unya ako muli. Kung may kauban na ka dre. Si mama na siguro ron nimo. Troy! Hubog ka, ma. Inom lang ako gamay. Uy! Amang ko din is Lindon. Susibaw, ay ba may pagwa lang ko magdalig uli na. Makaparty pa ako kung maayo. Sige, arin ako Troy, balik raw niya ko, Ayaw pagsaba ni mama nimo nga. Sige tag-ad to sa lubngan ni papa nimo, ha? Sige lagi kaglaag, ma. Ayaw, buot ha. Mauni akong gipangandoy sa akong kinabuhi, Troy. Nga ka na makalingaw-lingaw ko. Pero sukad lang nga niabot ka, wa na ayo akong kinabuhi. Ma, Mapit lang akong ipapatay si Papa ni mo para makuha na ko yung insurance. Huwag makaparty ko ka na saan ako gusto. unsa? Balik-balik ang sulti ni Mama nga siya may napapatay ni Papa. Madlok na ko ni Mama. Natog na gito siya ron kay hubog man to. Mupaawa ko din magpalaya ko ni Mama. Pero asa man sad ko pa dong.
kini akong nitultulan. Imong lunganan. Di man ko mahadlok din sa minteryo kay bao man ko nga di ko nimo pasagdan. Arilan sa ko matupa. Bantay ko pa. Troy, Dong. Oh, Kuya Lindon. Kuya. Oh, nganong niya ka din eh? Zaman, gabi ba ka din eh? Oo. Ha? Ano man? O sa may problema? Huwag ka kapangitaan ni mama ni mo? Di na tumangitan ako, kuya, oy. Mas malipay man siguro to nga nilayas ko. Unsa? Nga naman. Troy, unsa may nahitabot mo, ha? Sultihi ko. Ug mauto sa akong kadlok, nilayas na lang ko. Dong, Ano lang ko nimo, kuya, Bi. Kay ba man ko nga mas luwas ko kung naa ka. ay kabala ka, Troy. Bisag di pa ka musulti. Ako'y bahala ni mo. Dili ti ka pasagdan. Salamat, Kuya Lindon. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt... Dako gyud kay nga akong pagpasalamat nga gisagukon ni Kuya Lindon. Kay wa magyud ko pangitaas kong mama. Ug karon isip bawas na ko niya. Tiguang naman siya. Ako na sad mo nagatiman niya. Dinil lang kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Amen.